Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Hinaot mo na ato sa maayong panglawas o kapiskay. O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Shout out dahil nga nasunod aning dramahan no. Shout out, salamat sa nagsubaybay aning dramahan no. Ug ako na ipahibaw nga subon ho pahibaw nga ang puli aning dramaha dito na ninyo banungog sa pikas nga account at tangin na lang dito ang puli ang dramahan no nga ako ka lang magsinuwat gihapon ni Jenerica Bidad dito na niyo badungog sa pikas nga account ako ka lang ug uban ako mga upload dito na niyo badungog wala na dire kay ang akong ibutang dire akong i-upload dire mga music na lang ta nga sa pikas ako mong tumatong mga drama. Dito na niyo badungog patong mga bayani, mga asoy ug uban akong ipang-upload dito na niyo badungog. Ilabi na jud ang Linten drama karong Huwebe Santo pohon. Dito na niyo badungog ang Linten drama. Sa pikas akong account, Lex Pino drama. Ako lang ibutang no sa description ang link para dali ra ninyo makita. Lex Pino drama ang bago na kong account. Kung kayo taon kalimot to sa pag-subscribe sa bago na kong account. Bayno, dito maglangan. Nia, ang katapusang sumpay ning sugilanon. Panugon. Please subscribe. This is Lex Fino Vlog. Makagusto mo sa akong lawas. Ako karon ang inyong prinsesa. Siya si Wilma, ang mananayaw. Dili may mong madakpan ko nila. Napugos lang ko. Huwag ko'y tuyong nga patyong siya. Siya si Joel, ang kriminal. Hello guys! Welcome to my vlog guys! Niana sa bang inyong Ate Ella in action! Siya si Ella, ang vlogger. Mayong pagbuminaw sa Lex Nganong siya Fino pa man ang Vlog. akong kimahal. Nga dili man di ay tinud-an ay ang iyang gugman ako. Sakit kaayo ang iyang gibuhat. Sakit! Siya si Eric, ang pakyas sa gugma. Silang tanan, gitawag alang sa usa ka panugon, gikan sa usa ka estranyo. Samong upat ang makapanunod sa akong tanang katigayunan. Kung makita ninyo ang karaang sing-sing dinhi sa akong mansyon. Panugon! Ang mga panugon ang labing importanteng kabilin sa usa ka tawo nga haduol na sa kamatayon. Apan, adunay mga panugon nga mahimong prisuhan sa tao nga makadawat ni ini. Panugon! Tagsulat, Jenerica Vidad. Sa direksyon ni Alex Lara o Priscilla Raganas. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Cabiana. Mga tunog ug kasikas, Aldwin Nacorda. Laing mapasigar buhong idalit kaninyo sa RMN Drama. Panugon! Ug karon mga higala, niya ang katapusang sumpay ning sugilanon. Panugon! Magpalit na kong pagkaon, ha? Ella, dili ka na makalingkawas kay kan kalako. Ako ka na kid, Ella. Di ko na gid ikaw buhian pa, Ella. Mayong pagbuminaw sa Lex Fino Huwag tingin mo Vlog. katigayunan.
Mamatay na si Eric sa gahong nga among gihagbungan niya. Di na mo magkita pa bisan kanos. Madam, Kana, ipadayon ko ang pagsangpit na kong madam. Way mausab sa atong tinagdan. Aron way magduda. Labi na ang abogado. ha? Dili di ay nato alalay ang abogado, madam? Dili. Uy, babaan pa di gihapon ta anak sa abogado. May kaugalingong agenda ang abogado. Ug mas loyal siya kang Don Faustino. Unsa? Aw, kung mauna, hipuson lang sa nato ang abogado. Maunay angay na tumunahunaon, Wilma. Pero mag-agad ta sa plano ni Joey. Abi ni mo, madam. Hangtod karon. Ingon sa dili pagid ko makatuo nga managsuon kaming duha si Joel sa amahan. Pero maunay tinuod. Taga dinhi gyud ay ang akong inahan. O, taga dinhi si Amelia. Kun mauna, apuhan gyud ay nako si Lola Carmela. O, pero dili ka nga mo kumpiyansa kang Carmela. Tungod kay wa siya sa maayon niyang panghuna-huna. Mo bitaw eh. Muli ko gyud siya. Pero karon nga nahipos na nato si Eric. Si Ila na sad ang atong atimanon ug ang abogado. May plano kasab sa abogado? O, tungod kay dunay butang nga nakapalibog nako. Ha? Unsa man kini, madam? Kanang kakahuyan. Oh, ngano mo day ng kakahuyan? Ang abogado lang mo ay nahibaw kung unsang mananapa ang naas kakahuyan. Nga dili magyud ni pasulda ni Don Faustino. Unsa? Hangtod ka? Wa mahibaw kung anong gidili ang pagsuot sa kakahuyan sa luyo? Mao ka na. Gituman ko lang ang balao ni Don Faustino. Kaya di ba sa ko gusto mo supak niya? Nahibaw ko nga kung unsa man ang naas kakahuyan, makadaot ni kanako. Mamatay yung tingali ko ini. Ay, dili ko mahimong katkato ng ibabaw ni Gaho. Lahom kayo ini. Tabang! Tabang! Pangita ako ninyo, tabang! Ligo ko. Di na yun ako makaya. Oh, may kasi ibabaw. Murag may tao. Tao baka na o basi mananap. Ela, nalay mong pagkaon, no? O, gidadaan na lang sa tikaw imong mga gamitonon din sa ospital. Uwa ka na lang unta maghagot, Joel. Total, nakasiguro man ko nga mamalit to si Eric o gamit din hinigbalik niya. Basin madugay pa to siya. Mao nga, naniguro na lang ko. Looy sa gay ka kung wa kay magamit din eh. May mong maligo ka una. Ako unay bantay ni Tita Crising. Ayaw na. O niya na ako maligo. Sige, ikaw may baw. Kaon na lang. Ayaw na lang ko atiman ng Joel. Magpaabot na lang ko ni Eric. Ela, kayo bag. Di ko nimo itukmod palayo nimo. Ha? Sultihan talaga. Nga mas labaw kong nagmahal nimo kay kang Eric. Tungod kay unsa? Tungod kay unsa, Joel? Unsa nakalabaw ni mo kang Eric? mahal ka. Ug andam kong mamatay ug mupatay para nimo. Unsa? Mao ka nang hunana ug maayo ila. Way tao nga sama nako kung magmahal. Joel, may mo bagdili ta maghisgot ng gugma-gugma. Tungod kay ni apa sa ospital si Mama Crising. Ay, kabala ka. Magpaabot ko nimo sa mansyon. Sige. Pag-ayo-ayo lang unang mo din eh. Ayaw na. Oh, nga no ila. Nausabangin mo una-una? Joel, unsa ko nagipanulti ni mo? Ila, mahal ti ka. Andam ko magpaabot sa imong pagmahal.
Unsa man to si Joel? Mura maglain og tunada sa sinultihan. Maayon ta akong mabalik na si Eric din Wa naman sa pangkasi-kasi ba? Mayong pagbuminaw sa Lex Mukha ka. Pino Vlog. Manap yung ka to. Tabang! Tabang! Oh, unsa man ang nahagbong gikan sa ibabaw. Oh, pisi ka na. May gitugpo nga pisi. Pero, wag ko'y makitang tao sa ibabaw. Oh, oh, hindi na ko makapot ang tungoy sa pisi. Kung kinsa man ka nga, mitugpo ining pisi. Dili rin ako maabot. Oh, gilubuhayan pa niyang pisi. Salamat! Salamat! Hindi na ko maalsa ang akong lawas. Kumusta nga mo lakaw? Tuwagin sa ospital sila o iyang inahan. Og naluwas na ang iyang inahan. Unya nga no gisapot man ka. Si Ila. Si Eric yun ang iyang gusto. Mamatay na si Eric. Dili na siya makahaw ka sa gahong atong gihulga niya, dili ba? O pero kinahanglang mabalhin din rin ako ang pagbati ni Ila. O kung nagpadili-dili siya, lugusa. O, ha? Maulig ipuhat ni Don Faustino siyang inahan. Mao na tao siya. Why problema kung may sama si Ila sa kapalaran siyang inahan? Maugid na. Naibaw na si Ila. Nga akong nadunggaban ang akong amahan. Nga naman. Tungod ni Tita Krising. Nakakita siya na ako. Nga midasmag sa akong amahan. Kung mauna, nahibaw di ay si Ella nga naunay mong patay ang atong amahan. Wa ko musulti niya nga napatay ko siya. Ako lang siyang gisultihan. Nga gigukod na ako sa kakahuyan ng anino. Ug wa na ako ni makitiba. Kinahanglang mag-amping ta sa ito isulti kang Ila. Kinahanglang makuha ni mo sa Ila. Aron maangko na nimo ang katigayunan ni Don Faustino. Ay na lang problema ha pa. Ako na'y bahala ni Ila. Kinahanglang maniguro ta. Unsaon nimo sa pagsiguro, ha, Joel? Kinahanglang patyon gadato si Eric. Nga pistola. Madam, ipapusil nimo si Eric ang Joel? Gusto si Joel og kasiguruan nga siya nagiba ka panag-iyan ni Ila. Ug bahimo lang nga kung sigurado yun nga patay na si Eric. Busa, niya ni pistola. Adto sa gahong si Eric. Pusila. Ay, nalipong ko. Dili nyo magkaya sa pagkamyon sa pisi paingon sa ibabaw. Anhin na yung tingali ko. Mamatay din ni Skahong. Ella, Maayo kinigmata ka na. nakailis ka na. O, ma. Gidadan ko gilisa ni Joel. Unsa? Dinhi si Joel? O, ma. Og, nakapasalamat sad ko niya sa iyang nahimo nimo. Pero, Pero unsa, Ella? nabalaka ko sa sinultihan ni Joel, ma. Kay nga naman di ay. Misulti manggod siya nako. Nga andam siyang mamatay. O mapatay para nako. Unsa?
Ella, basig unsay iyang buhaton sa imong hinigugma ni Eric. Ha? May mga tao nga anda mo patay alang sa binuhat nga ilang gimahal, Ella. Dili. Ella, Ma, hapon na kayo. Pero wa pa mabalik si Eric din sa ospital. unsa? Okay na ba ni mo kung pauli-una ako sa mansyon? Okay ra ko, Ella. Sige na, biya ilang una ko din eh. Dawal bitaw sa nurse's station kining akong kwarto. Salamat, ma. Kinahanglan ikasulti ko si Eric karong yung adlaw. Kinahanglang mahanaw na singpit sa mga kinabuhi si Eric. Di na nakuhatagan pagpisang gamay na kay kayunan nga magkadayon sila si Eric o si Ina. Uslan man nga napatay na kung kakagalingon akong amahan. Diwaso nang yun ako ang tanan. Kami lang ang angay nga may bilin din sa mansyon ni Don Faustino. Daoy, patyo na gini Joel si Eric. Kaanong kun sa gwapo. Wilma, Ah, ano wa man kamahimutang? kuahin ka ng gianog na lang kung naguna-una nga mamatay na siya. Ayaw naghuna-huna si Eric, Wilma. Kalimtir siya. Dili siya mahimong kabahin sa itong pamilya. Madam, Naku na kayo kung puhunan ining napita, Wilma. Ang akong kasing-kasing na luwong na ining napita. Ang ako igsoon napatay na ni Joel nga akong pagumangkon. Sa kinahanglang magbuga ng ako mga paningkamot na magpabilin ining mansyon. Ako ning mong mansyon. Sa kinahanglan nga hangtod si ila mahanawsan. unsa? Ngayon ako sa gahong nga mong gihagbungan ni Eric. Mamatay ka na, Eric. Mamatay ka na. Mamatay ka. Mamatay ka na, Eric. Oh. Uy. May sud ang gahong sobos. Hain mo di si Eric. Dili. Dili mahimo. Bubalhin ko dito sa atbang. Noy, mahimo magpakusga ni mong pagpadagan kining imo tricycle? Iba kong nagainin bahin na day. Di ka makapakusog kayo. Anong nadali man ka? Gusto lang ko maabot dayon sa Villa Alegre, Noy. Naadi ka nagpuyo diya, Inday. O, Noy. Huwag ka mahadlong magpuyo diya. Nga, hantid man ang maong mansyon. Unsa? Hantad ang mansyon? Daghan ang nakakita nga dunay anino nga itong nga magpaso-paso niya ng maong mansyon, Inday. Unsa? Panuway! Panuway! Ganun wa naman din ang panuway nga, Eric. Imposible nga makahawa siya gikan sa ilawom sa gahong. Lawom kay ni. No, dili ni mahimo. Hain mo ka si Eric. Kinahanglang pangitaon ko siya. Kinahanglang mapatay gina ko si Eric. Nira nga complete, Noy, oh. Ay, pag-amping yes mansyon niya, kay nagmulto diya. Ayaw ka bala ka, Noy. Dili ko mahadlok og multo. Kinahanglan magkasulti kami si Eric. Eric! Hain ka man panuwaya ka! Halga!
Eric! Dili ka makatago gikan ako. Kung kinsa man ang miluwas ni mo gikan sa gahong, apilon ko siya sa pagpatay. Oh, niano ko sa bagang duot sa kakahuyan. Dili ko magawas ni kung di na ko makitaan si Eric. Eric! Eric! Eric, hain ka! Eric! Matarantar yun ka, no? Kung mawa sa imong mata si Eric. Natural. Importante sis akong kinabuhi. Nakakita ka ba niya? Nakatuog ko. Wa ko may baho sa mga nahitabo din sa mansyon. Eric! Eric, hain ka! Ala! Wa si Eric din sa suit sa mansyon. Kun mao, nahibaw ka kung hain si Eric. Kauban niya ang mga pulis. O wa ko may baho kung asa sila paingon. Hain si Joel. Nga numisiga ng imong mata. Nahibaw ko nga nahibaw kas na naglihok ni Joel. Sultihi ko kung hain siya. Tuwa siya sa kakahuyan. Oh, unsa? Misod siya sa kakahuyan? Oh, may gusto siya sa kakahuyan. Ang anino. Nagsulti ka ba tinuod? Tuwa sila si Eric o mga pulis sa kakahuyan. Nangita sa anino. Mao ba? Unya, nganong niaraman mo sa mansyon? Ginadili ang pag-adto sa kakahuyan, dili ba? Nalibot ka mas kisulti sa inyong amahan? Pero Ella, wa kay angay kabalakan. Kay tuwa si Eric ug Joel sa kakahuyan, kauban ang tulo ka pulis. Salamat sa information. Okay na. Tuwa na siya paingon sa kakahuyan. Nga tuwa usab si Joel. Kinahanglang tabangan doon nato si Joel. Aron iyang malugos sa ila. Kung malugusan si Ella, unya mo mabdos kini. Mahimo na siyang asawa ni Joel. Dili ba? Ug kung mahimo ng asawa ni Joel sa ila, kita na ang hawod ining bayan. Eric! Eric, hain ka! Eric! Nagkaanam nagkasiot ang kakahuyan. Ikaw, Ila. Ikaw ang gibinlan ni Don Faustino sa kakahuyan. Ug niya pa ang yawi. Ampingi ka ng maong yawi. Kay mao ka na ang usab sa imong kinabuhi. Dili ko ang iyong mahadlo kumusuot na ng kakahuyan. Kay naadi si Eric ug ang mga pulis. Eric! Eric, tubag ako! Musutos kakahuyan, ha? Eric! Eric! Madam, usa kita naon ni mo diha sa bintana. Tuwa si Ella. May suot na siya sa kakahuyan. Nagsigig sangpit ni Eric. Mong dali ra sa mga batian ni Joel nga naa sa kakahuyan. Napatay na ka ni Joel si Eric karong orasa, madam. Nabati na ko ganiha ang buto sa armas. Mao na kasiguro ko nga si Eric na ang gipuset ni Joel. Panuway. Hain magika si Eric. Kanong nakagawas ba sa sagahong? Panuway! Panuway! Eric! Oh. Uy. Tingog karon nila. Eric, hain ka! Sila, gyud. Niya sila. Niya sila sa kakahuyan. Maayo gikin ako ang kigayunan. Di na ko maglisod sa pag-angkon ila. Kay siya na mismo ang misod din sa kakahuyan. Eric! Ella!
despultahan. Dili. O sa dili. Mauna ning higayon nga gipaabot ko ila. Mauna ni. Uy, ko, Joel! Uy, ko! Buhi ka ka, ha? Ganun buhi ang ka? Nga mauna man niya ang higayon nga akong gipaabot. Bisa nagsaon-dautan ka, gidi ay! Nagparihas na mas Madam Lily! Doon na magkitago ang kasalbahis! Ayaw na lang kong balibari pa ila. Kita ang angayan nga makasunod sa katigayunan ni amahan. Tungod kay dako siya utang sa akong amahan. Sige pa ni ultimo. Boy, ikot Dili na na ba? ay pagluglot ha. Andam kong mga asawa ni mo ila. Ug ihatag ko ang tanang makalipay ni mo. Si Eric ang akong gibahal. Salbahis ka! Boy, ikot! Salbahis ka! Ayaw na pakita na mo! Balik ka rin! Kasakit sa kong kuhan nga naigo sa iyong patid. Ay! Dili mahi mo makaiknyas ka ila! Dili! Daan pagyud ko. Salbahis gitugutok si Joel bisan ng saon. Dili may mubulang pusis na utan yung tinguha na ako. Ila! Dili ka makaiknyas ako! Ayaw magagawa sa pagtagan! Nakasunod dis Joel na ako. Musuot ko na baga-bagang duot ng kakawiyan. Ila! Ayaw na lang itagal! Tagalungan! Ako ka lang ila! Salbahis ka, Joel! Salbahis ka! Aray! Kasakit sa kong tiil! Sa maling nakasangit sa kong tiil! Sa maling akong ligdaan! Mura man yung kahoy! Aray! Burak tabla. Natabunan siya sa dahon. Ila! Dili ka makaiknyas ako! Gawas na lang kasi mo kitaguan! Na, wa na mga dahon. Gahong kinigitabunan. Ila! Tabunid sa gahong naihandol. Ako ng birahon. Ila! Gawas na sa kakahuyan! Dunay na kong titindiya! Nagkado lang tingong kay Joel. Ablihan ko ni. Ila! Hagdanan ka na paingon sa ilawom sa yuta. Ila! Sumid ka paingon ka na maong hagdanan. Ila! Tangis kong magmahal, Ila! Ano si Joel? Ha? Manaog ko. Anay ko tago dinis gahong nga may tabon. Ihinay ko lang din akong siro ang tabon. Ano dili makabati si Joel. Ila! Kangit-ngit. Ela! Ela! Di niya magito siya ni suot ganina da. Dinig yung tapita. Huwag na siya musubay og dan. Ela! Ela! Dunay dakong mga bitinin ng dapita, Ela! Mayong pagbumina. Mo nang inungdan nga dili kini pasudlan ni amahan. Ila! Ay kung pasok ka ha, Ila! Ila! Ay kung palaguta lagay! Dili lang unta siya makabantay niya akong gitaguan. Dili lang unta. Naglagot ako ni mo, Ila, ha? Naglagot ako! Salamat kami palayo na siya. O niya na lang kung taon-taon mo gawas gikan din eh. Ang sumunod sapa. Muna man og dunay nagdukduk sa ilawom ining hagdanan. Unsa man kahato. Daan na sapa. Doon na ginagdukduk sa bongbong. Unsa man kahana. Basin uga. Doon ay mga bitin nga naa sa ilawom ining luwag. Magawas na lang ko.
Kinahanglan makabiya ko ining dapita. Ni anak ko sa kakaw yan. Makita ko ng mansyon. Joel! Joel! Si Wilma ka lang naas kakaw yan. Nangita ni Joel. Joel, ay ka! Oh, Joel! ano nangita mas lang Joel? Oh, misuot sa kakaw yan. Ella! Si Ila nasad ang ilang gipangita. Kung mauna, niya na si Ila ug naas kakawyan nga gidiling na sudlan. Madam, tuwa tingali sa sud gyud si Joel ug Ella. Posible. Dari, subayon ta kanadana. Madam, unsay buhaton nato? Kung kita ang makakita ni Ella. Dakpo na to siya. Aron maangko na siya ni Joel. O kita ang manag-iya ni dapita. Kana, maayo na. Mausad na nga akong gustong mahitabo. Pagdali na. Kinahanglan makita na to sila. Joel! Ella! Kinahanglan makagawas na ko din is kakahuyan. Di ta kabuhian ha! Kay dupe na kayo kung naglungot-lungot ni... Subaboy! Dali, dali! Dali, dali! Di ta kabuhian. Libaw, naging ka nga ganahan kay kung imo. Sukad pa sa ulan itong panagkita. Ha? Dali! Ta! Kuyapan ka lagi. Ha? Karon ila. Tanawa on si tabo nimo. Kung misugot pa dayon ka nako. Oh, di unta ka makuyapan, ha? Ila. Ako ka na gyud. Ako ka na gyud ila. Di na nako ni unyaon pa. Kinanglang may usa na tanto. Ako ang mamaymong amahan sa imong mga anak, ha? Ila. Ila. Oh, kisay. Oh, Asa man isla paingon. Joel! Niagi sila sa kakahuyan. Pero nga nung niabot man si Ila din sa kakahuyan. Daan sila sa nagsangang nga daan. Oh, tuwas lang misubay sa tuong nga daan. Ari ko sa pikas. Agay. Oh, kasakit sa kuko. Oh, uy. Gusto, nainumdog ko. May tao nga kalit nga mibunal sa kuko. Andi bala. Sila. Oh, wala din ni sila. Hain makasya. Madam, asa man kaasang ko kining daan nga atong gisubay? Daan kinis o ng panahon paingon sa tikas yuta. Mao ba? Pero, wala ni paagi ni amahan. Wala. Tungod kay iyang gipakural ang utlanan siya yuta. Mao ba? Ang pikas nga dan. Asa man sad tumusang ko? Ambot, wa ko mahibaw. Kay wa na ko makasuod ining maong kakahuyan, sukad mahitabo ang kagubot. Kailangan ako ang una makakita ni Ila. Ako! Tabang! Tabahin ko ninyo! Tigog karon ni Joel. Tabang! Nangayong tabang si Joel. Tabang!
Ayaw kong pasok ka, ha? Tabangin ko! Tabangin ko ninyo! Tarang! Oh, Eric! Eric! Hain si Ila. Oh, Eric! May kiniya ka! Salamat! Unsay gibuhat mo kang Ila. Ako'y daot ang gibuhat nila. May tao nga mibural sa kuko og sila. Unsay na tabo kang Ila. Wa na sila sa akong duol sa diyang naulian ko. Unsa? Nganong niya mong duha dinis kakoyan, ha? Ako siyang gisundan din eh. Ug nganong imo man sang gisundan si Ila dinis kakoyan? Aron... Aron unsa? Aron ang konon ako siya. Unsa? Hayop ka. Di na lang ko mamakak, Eric. Pero ikaw gid akong giani dinis kakawayan. Aron tiwasan ka! Oh. May armas. Oh! Ug ako gining gida. Aron patyon ka sa gahong nga imong nahimutan. Hayop ka! Ako ang angay makaangkon ka ila. Ug dili ikaw, Eric. Bahis ka! Kinsay? Okay. Pasaylo ako, Joel. Apan dili mahimong may mamatay sa imo mga kauban. Attorney! Ikaw! Ako, Attorney, salamat. unya na pasalamat ako, Eric. Kinahanglan at timanon una ni mo si Ila. Ako na'y bahala ni Joel. Hain si Ila. Nakakita ka ng bungtod sa unahan. May pultan diha, paingon sa ilawom sa yuta. Unsa? Salamat, Attorney. Anibal! Anong gipusil mo ko di mo? Tungod kay dautan ka. Nahibaw ka ba sa rason kung nganong usa ka sa gibinlas katigayunan ni Don Faustino? Tungod kay nagkasaan siya sa imong amahan nga si Enrico. Nga hatagan kag bahin tungod kay dugay nang nagtrabaho niya ang imong amahan. Apan minutaw gyud sa imong dugo ang kadautan sama sa imong amahan gamit traidor kang Don Faustino. Ikaw ang angayng mamatay! Angay ka na nga maghinulsol sa imong mga saha, Joel. Ug atubangon nimo ang imong saha nga imong nabuhat sa syudad. Si... Nakapatay ka, dili ba? Nahibaw ka? Oo. Nahibaw ko sa tanan. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Kinahanglan atubangon na niya ang iyang mga saha. Dili. Oh, Lily. Ayaw na nagpuni ang imong mga saha. Ngadto kang Don Faustino. Naibaw na siya nga ikaw ang mastermind sa pagkidnap sa anak nila ni Arabila. O gisugo mo ang imong igsuon nga si Enrico aron mo imo kidnap ni Ila. Madam, naibaw na di ay ang abogado. Pinahanglang mahilom ka. Mamatay ka. Ayoko rin! Madam, naipulis! Dakpa silang tanan, Chip! Ay! Halang sa dakpon, ako'y labot, no? Ay, Siguruan, mabalog sa prisuan kini si Joel ug si Madam Lily. Ka! Ebag yung blood! Asa na sa kahapaingon kining ong tanil. May suga siya sa agyanan. Pero, hain magkakaroon sa Ila. Ela! Ela! Wa, may mitupag. Sa man ako na imutangan. Kang iob din eh. Ela! Tingog ka ron ni Eric. Ela! Eric!
tunnel! Niya sa tunnel! Ayaw na maglakaw! Padayon sa pagsinggit sa akong pangan! Dumdumon ta ka sa imong nahimutangan! Oh, Eric! Tugtuma ako! Dili na ko din eh. Mahadlok na ko din eh. Arsya ka. Ay! Lala Carmela. Oh, ako. Makasya siya. Kaon siya. Hoy, Tiguang. Ayaw ko giapil-apil sa imong kalibog. Pahawa diha sa akong tubangan. Amelia. Oh. Dili Amelia ako nga, no? Wilma ko. O pahawa diya sa akong agianan. Mulayas na ko. Dili na ko din eh. Pahawa! Samok ni Dapita. Mulayas na ko. Ella! Ella! Eric, tiyala ko! Oh, Ella! Ay, salamat. Salamat ka nagkita, Antika. Salamat ka, luwas ka. Dali, kailangan lamang gawas sa ining Dapita. Pero, si Joel... Nagbayad na si Joel sa tanan niyang sa. Unsa? Napusilan siya ni Atty. Felipe. Niya si Atty. Felipe? Oh, manggawas una ta din eh. Kinahanglan mo pa, Doktor ka, Eric. O masusisan ako si Mama Crising. Ila, salamat nga niya ka na. Gikulbaan akong maayo sa posibleng nahitabo nimo. Nga nung wa man ka makabalik dayon. Daghan nang naitabo sa mansyon, tita. Ha? May mo bag suginlan ko ninyo? Oma, una, dili ka na angay nga mabala ka. Kisigurado mapriso na gyud si Joel. Si Madam Lily, mapriso na sab. Tungod kay gipusil si Atty. Felipe. Samtang si Wilma, milayas na sa mansyon. Og unya, Ella, sigurado ka nga ganahan pa kang mupuyo ining mong mansyon. oh Eric, mao kining kabilin ni amahan nako. Pues, ako kining ampingan. Makabungog ang kamingaw ining Dapita. Kinahanglang o kayon ko ang tanang sekreto ni ining maong dapit. Una na ko i-parnovate kining maong mansyon. Gusto kong siradaan na ang tanang tunnel nga naa sa ilawom ni ining mansyon. Dili ko gusto nga doon na pa'y kataguan ng mga dautan ni ining baya. Naana, nasiradaan na gid ang tanang sekretong agianan sa luyo sa bongbong. Onya, Ella, o susunod na mong buhaton. Gusto na kong doawon si Joel sa prisuhan. Ha? Anong giduaw mo ko nimo? Gusto kong paliton ang kabilin nga gibili ni amahan nimo. Aron di na ko makatunog sa imong mansyon, mao ba? Dugay patang magkita, Joel. Nakapatay ka. Busa. Angay lang nga bayran mo ang imong sa. Nahibaw na ko sa tinuod. Tinuod nga unsa? Gihimo ni mong taguanan ang mansyon. Tungod kay nakapatay ka sa inyong tapit. Unsa pa'y laing sa nga nabuhat mo, Joel? Oh. Isulti na lang tanang sa nga nahimo nimo.
Si Wilma ang nibaw sa tanan. Siya ang pangutana. Mahimo ba? Ay naku, duawa pa. Si Wilma? Oh! Sige! Buska ang inyong mga mata sa akong lawas! Oh, Wilma, kanaog diha. oh. Ella! Dili! Asa ka? Ay! Wala! Wakoy sa, ha? Ayaw kong dakpan ninyo kay wakoy sa! May sa ka. Kung sabo ka mo ni Joel o ni Madam Lily, aron tay duran sa ila. Dili ba? Oh. Dili! Kuyog na lang namo, Wilma. Ikaw ang saksi sa tanang kadautan nga nabuhat ni Joel, dili ba? Ha? Ella! Wakoy labot sa sanga na buhat ni Joel. Igor ako mitabang niya sa pagtambok sa lawas sa among amahan sa linaw. Unsa? Unsi amahan? Kinsa inyong amahan? Ito! Sino na bitaw kaya ninyo? Kung unsa man ang makuha niya ng mga tao sa linaw, Ella. Kinahanglan andamon nimo ang imong kagalingan. Andam na ko sa tanan, Eric. Mayo. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. May patay lawas ka nakaikay sa ilaw sa tubig. Eric, tinuod gid ang kisulti ni Wilma. Nga ilang gitambog niya pating lawas sa ilang amahan. Ang sunod na itong buhaton karon. Mao ang papaputahan na sa abogado kung anong kitang upat magyud ang gipili ni Amahan nga makasunod siyang katigayunan. Attorney Felipe, kumusta? Okay na ko, Ila. Mahimo bang sultihan ako ni tanan mong nahibawan? Kung nga nung kamig yung upat ang napiling binla ni Amahan siyang katigayunan. May katungod ding mahibaw, attorney. Labi na karon nga misulti na si Wilma nga igsuon sila ni Joel o nga iyang iyaan si Madam Lily. Tungod kay usara ang ilang amahan nga mao si Enrico Valle. Si Enrico alias Kirat ang mikawat nimo o mibutang nimo sa gawas sa gate sa ilang ma'am Krising. Unsa? Unsa? Dagko na mo sa dihang misulti sa tinuod si Enrico kang Don Faustino. Igsuo ni Enrico si Lily. O si Lily ang nagsugo ni Enrico aron kawaton kagikan sa imong inahan nga si Arabila. Anakan ni Don Faustino o ni Arabila. Ila, mao ka na ang gisulti ni Don Faustino nako. Ug ako. Nganong naapil man ko sa gibil na ni Amahan siyang katigayunan. Tungod kay anak ka ni Binhamin, ang suod nga higala ni Don Faustino, nga mao'y tinuod nga hinigugma ni Arabila. Maunang sugilanon sa among kinabuhi. Ug si Lola Carmela. Sinang Carmela ang inahan ni Amelia, nga inahan ni Wilma, suod nga higala ni Binhamin. Og naghikog siya tungod kay... May depresyon si Amelia, human siya mabiktima sa lugos ni Enrico, nga amahan ni Joel. Pagkagubot ko diya sa among kinabuhi. Og kining tanan sa ni Don Faustino. Unsa? Una niyang nahimong hinigugma si Amelia, apan nausab siya sa dihang miabot si Arabila, ang imong inahan, Ila. Eric? Adinam ka na ba? Oh, Sigurado ka na ba nga mubiyak ka una ining dapita? oh Eric. Nakahukom na ko. Ibaligya ako kining dapita. O gato na sa layo mo puyo. O bani mo. Okay, sige. Ako nang ipanglag ang tanang putahan. Og si Atty. Felipe na ang bahala sa pagbaligya ining mansyon. Okay ka lang? Okay na. Sige, magpaabot ko ng silong. Dili gid ay mahimo nga magdugay ko din eh. Pulos makaguol ang dumanan nga nasinati na ako ining tapita. O, unsam tong naglakaw sa kakahuyan?
to? Oh, tao nga nag-itom? Eric! Eric! Ella? Ano ka? Anong nagdagan mo ka? May nakita akong tao nga nag-itom nga misuds ka kahuyan. Dali, atong susihon. Unsa? Dali na, atong susihon. Pagdali! Eric, pagdali! Kalma lang, Ella. Sigurado yung ka nga din hipaingon ang tao nga nagitom? O lagi, murag doon na siya gibit-bit. Unsa man? Murag basket. Unsa? Oh, Nganong yung ka man, Ella? Eric, karang dapita. Dihaon ta ko luguso ni Joel. Unsa? Gisuntok ko niya sa tiyan ug nakuyapan ko. Ug pagkamat ko na ko buot, dito na ko ilawom sa tunnel. Ang tunnel nga gitudlo ni Atty. Nako? Nahibaw si Atty. Felipe nga may tunnel dihang dapita. Dali, balikon ta ng maong tunnel. Unsa? Pero Ella, basin kung may nagtago ng daotang tao. May nabati ko sa dihang bitago ako sa maong tunnel. Dali. Naramputahang kahoy sana. Ablihan ta kini. Eric, gikulbaan man ko. Oh, kulmao ka na. Mamalik na lang ta sa agi ko nang ikulbaan man ka. Dili, upadayon ta. Kay dinhin ako nabatian ang tuktok sa bongbong. Unsa? Dali, manaog na ta. Oh, nakita mo bang ako nakita? Oh, unsa mo na? Kandado mo na. May pultahan di ining dapita. Ella, dili ta magkaabli, ana. Kiningyawi sa kong kwentas. Basin makaabli ni. Oh, sige, suway. Oh, Eric. Naabli ang kandado. Naabli. Ako'y abli sa putahan. Unsa maning tapita? Gamayng sala kini og kompleto sa butang. Oh, may basket na puno sa putas og pagkaon. Nga naa sa lamisa. May gamayng kusina. May nagpuyo din ni Ella. Og may kaugalingong air conditioning kining kwartoha, Eric. Ingon man kuryente. Kumplito sa tanang butang din eh. May TV, may mga libro, o mga pinintal. May nagpuyo din ni Eric. Tinuog din nga, doon na kinakitang tao din eh. Og siya ang nagdanian ng basket sa prutas. May gidadaan siya din og prutas. May nagtago din eh. May adlaw! May adlaw! Kung kinsa kang niya din gawas na lang! May pultahang ni Abli. Kinsa mo? Hain si Loreto. Kinsa mo? Giunsa ninyo pagsuod din eh. Pinaagi ni ining iyawi. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Ang iyawi ka na nga tuan ni Faustino. Kinsa ka? Kinsa ka? Nga nung naani mo ang iyawi. Hain si Faustino. Nga nung luha siya mo ani. Arabella? Nga nung nakaila ka na ako. Dawata kining yawi. Usa kini sa kabili ni Don Faustino nimo. Ampingi ka na.
Kay mao ka na ang usab sa dagan sa imong kinabuhi, Ila. Ikaw si Arabella? Oo, ako. Kinsa ka? Nganong nakaila ka na ako? Ikaw? Ang akong inahan? Unsa? Ako ang batang gikawat ni Enrico Valle. O gibutang niya sa gate ni Mama Crising. Ikaw ang akong anak? Hinday. Hain si Faustino. Hain ang imong amahan. Patay na siya. Ha? Patay na? Oo. O gawas nun ka na. Unsa? Makagawas ka na din sa imong giprisuhan, ma. Ginuod. Salamat. Salamat sa imong paghatag ug kagawasan ako. Salamat. Uwa na si Don Faustino, ma. Uwa na ang tao nga miguba sa daghang kinabuhi. Imo siyang amahan. Bisan og dili siya ang ipitik sa kong kasing-kasing. Pero imo siyang amahan. Ug tinuod ko di ay ang iyang kisaan. Nga iya kang pangitaon ug ibalik ka na ako. Ma. May tinuod gid kong mama. Dali, ma. Magawas na ta din. Dili kay Don Faustino lang ang nakamugna o kagubot, ma. Otrosan si Madam Lily. Siyang napakidnap na ako. O kinahanglan iya kinibayran. Attorney Felipe, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ayaw kong ipapriso. Ang dawtang binuhatan, dili gyud magbunga o maayo, Lili. Kinahanglan bayran mo ang tanan mong sa ni Don Faustino. Igo lang kong nagmahal. Pagmahal nga dili makatarunganon. Natuman na nako ang tanan nimong panugon. Doon na lay mga kagubot apan, nahusay ra ang tanan. Salamat. Nagkita na sila si Arabila. Siya na ang muatiman ni Arabila sa iyang inahan. Salamat sa imong pag-atiman sa tanan. Dili ka na bagid magpakita pa nila? Hindi nakutingi sa isla. Magpaabot sa atong kamatayon. O salamat sa imong patabang nato. Nga kapailan ko ang akong mga sa akong mga suod sa unang panahon. Salamat. Salamat, attorney. Abi na kung di na ko makakita sa gawas sa kalibutan. Gipahilo na gihapon ni amahan ang tanan, ma. Si Manang Carmela, kinahanglang ipahilo na mo siya, anak. Ayaw ka bala ka, ma. Ako ang muatiman sa mga tao nga napasakitan ni Don Faustino. Ma'am Arabella, ay mong tugawon ko una ka mo. Oo, unsa ka na, Eric? Ma'am, mahimo bag mga sawa ko sa imong anak, ni Ella? Nganong dili? Oh. Kung wa man kami magkadayon sa imong amahan, malipayon ko nga kamo ang magkadayon sa naputol na mong gugma. Salamat, ma'am. Salamat, ma.
salamat. Salamat inyong tanan! Salamat kayo, salamat. Congratulations! Ella, Eric. Wilma? Wilma? Uy, ako'y ninang sa inyong unang anak, ha? Wilma, dili ka mo inom, ha? Yes, Grandma. Okay. Ah, sorry ninyong tanan, ha? Wilma, salamat sa pagsulti sa tanan nimong nahibawan. Aram mahatagan ng hustisya ang mga krimen nga nahitabo dinhi sa mansyon. Okay na to. At least, nailhan na ako ang akong tinuod nga kaliwat. Lula, sayaw na ta. Tonas Loreto ay misayaw na. Woo! La, may pangutana lang ko nimo. Unsya man ka na, Ella. Tinuod ba yun nga wa ka mahibaw sa gibuhat ni Loreto nga pag-atiman ni Mama? Wa. Maayong mo tago si Loreto og sekreto. Og mitahod yun siya kang Don Faustino. Mayong Bisan ko pagbuminaw sa nasuko Lex ako ni Pino Amy. Vlog. Salamat, Lal. Okay na. Kalimtanan na to ang sakit nga kagahapon. Umoy atong atubangon. Ang ugma nga malipayon ta. Dili ba, Ella? Yes. Sige. Magsugod ako vlog, ha? Hello, guys! Welcome to my vlog! Ako na Sabni, ang inyong ate Ella. Abi niyo, guys, kasal na ko karon. Og, morning akong mama, si Mama Arabella, nga parihas kayo na kog naong, diba? Yay! Og dinhi mga higala, natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Panugon! Tagsulat, Generica Vidal. Sa direksyon ni Alex Lara. Inabagan ni Priscilla Raganas. Music narrator, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas, Aldwin Nacorda. Sa dili pa kami hingpit nga manamilit, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi dining atong sugilanon. Sa papel ni Ila, Jelly Haka, Eric, Janjan Lara, Joel, Jojo Aligre Buron, Wilma, Cecil Daniusos Cabrera. Sa papel ni Madam, Monique de Gracia Sasidon. Nagda sa papel sa atorne, Alex Lara, inabagan ni Papa Rans. Inabagan usab nining musunod, Aldwin Nacorda og Lloyd Gabiana. Sa ngalan sa RMN Drama, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gihapon sa RMN. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN. Okay. Nahuman na jud no ang katapusang sumpay sa panugod. Og usbon ko, ang tanan na akong gi-upload dito na ninyo banungog sa Pikas nga account. Ilabi na ang puli aning dramahan no. Nga ako ka lang, nga sinuwat niya po ni Generica Vidal, ang writer ang dramahan no. At ang na ninyo dito, ang puli aning dramaha, ako ka lang. Ug hasta ang Lenten drama, dito na ninyo banungog sa Pikas nga account. Karong Hiti Santo pohon. Ug uban akong mga upload, dito na ninyo banungog sa Pikas nga account. Dinsya kayo. Kaya akong ibutang dire mga ano lang, akong i-upload dire mga puro na ng music yan sa Pikas. Mga tong mga drama nga akong ipang-upload. Daghang kayong salamat no sa pagsubaybay ng dramahan no nga panugol nga nahumanag jud katapos ng sumpay. Kusubag ko. Palihog ko no subscribe sa akong bagong YouTube channel nga Lex Pino Drama. Daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.